What's up mga panda? Welcome to my another episode of my vlog. Take two tagang maragmali ito, meng. Ikaw, duming sa makanta. What's up mga panda? Welcome again to my vlog. Karon, tuluan mo na mo unsaon pag makeup nga murag panda. Kinahanglan ta og lubot sa kaha. Karon na atong sampulan, natay special guest si Miming. Si Ming Haki. Sayo na kayo, inodnod ra imong tudlo sa kaha. Kahuman imi butang ani. Piyong Ming. Piyong Ming na. Butang na para may ito man na ba. Ana. Arte hapon niyo Ming eh. Na, piyong Ming ha. Piyong. Way apil mata. Anak lang. Palibot lang sa mata. Uy. Lisuda ni oy. Ani pod ilong pod. Na ilong. Di ba? Nonsense naman na Ming. Para naman tagsungkaban na ni Ming. May hilamos lang tao niya, Ming ha. Kalisod ba ni Ming? Lisod man kay kamik-apan, Ming? Uy, duhan niya Ming panda. Hindi na kumingaw diri. Kanan na ko'y kauban. Hindi ka magawas sa kalsada, Ming ha. Ligsan na ba itong tukoy gapon, Ming? Ikaw na kay anak. Gabas gawas ka itong kalsada, wala ba kay insurance? Say meow, tinuod bitaw. Hindi man, gwapa na kay ka, oh. Ay, sorry, gwapo, di kay laki mo na ika. Tang-awa, Nindot kayo ning lubot sa kahan. Inudnod, oy. Okay ba kami? Diyan ang kaon tagbiko niya, ha? What's this naman yung Ming? Wapo naman kay kaming. Ang imungan, si Miming Panda. Lamig no, tanawa. Sus Miming. Ano man? Okay pa taan niya, Ming? Ayaw hilak, Ming. Ayaw hilak eh, mag-vlogger na ka. Huwag na ko'y kapalit buwan pa kaon niya mo, Ming. Kabaga niya ako, Ming. Ari, Ming. Ming. Di man mo kaog buling niya, arkim ni. Gusto na nag-social nga. Pagkaon. Ginaon ani kikon ng manok. Suko man siya. Reklamo man ng iring nga sige lang daw may dilata. Reklamo man siya. Di daw si kabre. Ming. Okay nga ba na, Ming? Tanda Ming. Picture da smile ka ha. Ano? Plaster. Smile. Picture. Smile. Gawas na tata, dali ba? Ming! Asa ba to nilakaw man si Miming, oy? Ming! Dagan mang Ming. Nang luod si Ming, oy. Asa naman to si Ming? Ming! Asa ka, Ming? Na, mananon ko'y kaduwa ni Ron. Pag mo gawas na lang ko, no? Pero di ko magawas sa kalsada.
Kay maparehaw niya ako sa among tukoy naligsa na ay. Dito tabi-tabi. A few moments later. Kita mo anang gate. Kanang nasa kong likod ba? Mugawas ta. Pero ayaw mong saba ha. Kaya wala ba ko manyanghid? Ano mahibaw to si boss adon. Kasabaan niya pagkadto. Nya kaya man lagi ko niya palagon. Mutakas ko karon. Naag ko ato pa atong libon. Ito magsabat. Kasi makita ang lulamina. Tapos lulamina dito silang balay. May nahinay lang kita diri kay. Isip na masakpan ta. Ay, pa. Open. Bagay. Shh. Ako mo ilaag. Itang tabok sa pikas kalsada. Bahalag na isaging lami dito. Mag-diet sa ako. Nagtambak na ko kayo. Karon tatong libon. Kay nagdaghang nindot dito. Mutan atas Chocolate Hills. Dugay na kuha ka lang sa Chocolate Hills. A few moments later. Katuod mo kung asa ko karon. Nako diri karon sa among purok. Laag ta diri sa among purok. Panawan ta mo sa among purok ha. Sa mga ni mga kapanda. Mo ni among purok. Welcome to Sitio Carsada Norte. South Africa ni Kagawad Ijon Dagundon. Ming aging adlaw ingon si Boss Adon, ya daw ko ipabakuna. Kay kanang nag-text daw si Kagawad Ijon ni Jangan, daw bakuna og hayop. Mo to nahadlok ko kay di ba kanang bakuna kay tusok mo na dire. Sakit mo na, di ba? Ato, milayas kog tulong adlaw. Balik na ko human ng bakuna. Nagbutang dire ay. Basahon na to ha. June 4, 2020. Ang bakuna sa mga buhay na hayop adto na lang himuon sa iskina sa Choco 9 am sa buntag. 9 am sa buntag. Daghang salamat. May na lang ay nakalayas ko. Kumatusok diri. Ay. Kita mo anak. Dool sa among purok. Nagianan paingon dito sa libon. Dito dapit oh. Nya, gudong ka anak. Kita niyo ang Chocolate Hills. Nya karon kay bawal man mudong ato kay suko man sa mayor. Surado mang Chocolate Hills. Pero musuot ta diri sa libon. May COVID diri kay. Mahadlok man tong COVID mo dong diri sa among libon kay dahon mang tungaw diri. Tungawan ng COVID. Magbantay lang ta kay. Kasi nay halas diri ba. Narbe baksan diri, hapit ko katuno baksan diri sa una. Hay. Kining dapita guys. Muni giingon ni Boss Adon nako nga sa bata pa siya ba. Diri siya mulaag. Kaya makalugar siya laag. Ani siya mudong diri. Oh, kita mo ato. Sa una kinay bayabas diha. Diha si Boss Adon sa una mo sa kasakag bayabas. Nahagbong na siya.